A day in our life, asalagan, nga naabot og buyugan, kay manguha og marang. For today's video, day! Mga na po ta og bukid. Og pabukid, di yun ta mag-expect og simento nga dalan. So mga day, batak-batak kayo na siya, day. Balong tag biskwit, day, kay wala man tayo paniuto, biskwit ang pambato. Kumana man ta sa palapok, pasapa na po dano. Out sa kong pamilya, nasa kuan. Nasa buog. Ay, dali mo dre! Ang ay, iwit na dre ay! Run! Diri day naglibog pamig-ahami mga agiday kay murag ang dalan day puro tungason makadayo makasiga kag ilong day o natanawa day siga na nag ilong day na tungas na pud mi ani day o dara ko mga kauban day da tungas na pud day makasiga kay nag ilong day o kabaw ay dun na si Zainab o arat na let's go o humagtungas ay lugsong na pud na day pagaman tungas na pud na day tungas na pud na siya day pagabot sa babaw day mo ni ang view day o di ba gwapa kay view day pero tungason kay na day nagdalamig kabaw kay mo na among gitawag o ambulance sa bukid ng Kabaw day dira day hangak na jud na day mag-abot imong simod ug ang imong suwang ug ang imong tuhod day hangak na jud o luspad na kay na day luspad na kay na tawa day luspi na kay na nung day o na wala jud na mao day ungkod na si Mangkiping day kay wala kusog day wala hangin day diri day nakasakay na yung ambulance sa bukid day gitabang na jud ko gikan sa ubos day pero man ako ag video day kay gaon naman ang videographer pero na panay parto tawa day luspad kay kung nang day o ina nang luspad day tanawa day mo na nagkanang kuan day piyong na kulang day pero siga lang mata day awa day may ginang papa day sig pay sa kwa day o pay kumana day hilot-hilot na po na akong paparon day tanawa day nagsuka-suka ng bata day kay wala hangin day mo lagi na magati-kati diri day naabot ang sa bukid sa kung tatay day manguha na po ng manggustan day o tanawang unggoy day ning kat-kat na po ng unggoy day o di ba punit po ng uban day kay syempre ug nimo kat-kat na po itig punit antig punit day hayay kay na kay sila naghungit day mga Disney princess day na gyud sa babaw day mo itig hulat day sa sako nga naay sulod nga manggustan dala ng manggustan day na kumana day o kaon karon day musulay pero sa kabaw day no kay wala kabaw sa buog day no ipahamog day sing mama day hala ante mga anak ante sa kay nakabaw ante hawid na siya sa egog sa kabaw day or dito siya mahulog day maabot yung bukid sa kunanay day malugsong na pud ani day palugsong na pud day syempre na matong langga day dapat palugsong day sweet lover gyapon na day lang tawa day balaw gulay saging basta labing gyapon na day ang paglabing day naligyas man na si uncle day wala nakuan sa video day pak katulong si day may kabuk na nungas day yun na aesthetic pak o di ba gwapa kay view day na napon mi sa kakahuyan day kinabot mi sa bukid day basta puno na ginagkukwahan day mo na bukid sa kunanay day o di ba namupo din sa nagkukwa day sorry nay nang wala mi nay kinihinog sayang madaot o mo na kukwa day may gapahuway sa landahan ang isa po namupo og kukwahan dito sa baba o tanawa sakpan ka dong o tura di ba lami kay ang kukwa kaon buak migmarang buak yang short pan bang sakpan si Isor mas tang buak ka oy ang hangiranan sa bukid dayon na day hayang-hayang lagi na siya dayon mauga na day bitbit din sa isa kasako nga marang napay isa kasako nga marang napay isa dungag na ron tang namupo slag marang day ako ni suloy-suloy ko ning kakawan sa kunanay day kay ining mamunga ra ba ni day makaharbis day tagaan na ba ni kong kwarta sa kunanay day duhol na ba gid na akong bahin day short man mi sa sako day yabo lang sang marang day yabo ang marang day kay atud na po na ning marang day nga hinog kaon na pud abri na pud sila migbuak kanig marang day wa na gyud day lami na jud kay buak-buak og marang ani day kanang feeling day nga murag ang marang nagilud sa mo day tanawa sa angkol day sa gilud ni sa marang day pero sige gungit day kay sayang na kay ilabay day o putos na pud marang day kay hapit mi manguli ani day kay pangit-ngit naman day o diba na napoy sa banang bitbit akong papa day napag yun ni atis ron o diba lami king atis bitbit na pug marang day marang yun natong nang perminti day wa na day puro na jud ni marang day o diba napoy sa kasako nga marang day karga na mi sa kabaw day kay manguli naman mi day lipay na kay si auntie day kay pauli na may day palugsong na pud may day paghuman sa akong pagpalugsong day wa mi kabantay awas ang kulay ligyas na pud ni si angkol sakpan tura ligyas si angkol pahuway gamay kay murag patag pag magpatag day agi na bugbasakan day agi na pud mig literal nga pito ka sapa day mas na pud akong honey my love so sweet day bisag kaligom ito na siya day pero gituya gyud day makaligo gyud na siya day kay grabe kay igang yun day tabok na pud pito ka sapa day o tanawa day among tabok na pud day sige mig tabok kaning sapa day o di ba napoy wow diri nga sapa day o di ba wow jud na siya day puman sa kay kabaw si Storm day kay kapoy na siya hike day kapoy na po siya hike o di ba sakay siya kabaw tabok po ng iroon day karon day manabok na po may kawayan day no yang kawayan day asta day asta mo yuga day tulo naman po ni kabukawayan day tanawa day gamay bundak yung kasabato day mentag hulugan ni mo day kay sa pa day nya bato pa jud day o tabok na po may kuan day basakan day kay maisa na po day na putag lapok day no abi pa lang day kabaw day mo kabal mo batak day kanang nangagi day na kabaw day hataw na day sa wakas day nakagi nag simento day basta simento day abutan na siya day o di ba day pauli na mi day kay naman na mi day sakay na mi day pauli paguli sa balay day lami kay view day pak ganan